Sa music at tawa. Usa niya anak kaadlaw, nangalawat ang duha ka managhigala nga mao sila si Benjamin og si Pedro. Ang mao kini nahitabo. Lawas ni Kristo. Amen. Lawas ni Kristo. Ganiha, akong kuyog si Benjamin. Unya kay Benjamin may ngalan sa pagkatapusan ang ngalan. Amin. Amo na nga. Amin. Ang si pare nga. Lawas ni Kristo. Amin. Ka ako may gina sa pare. Lawas ni Kristo. Dro. Dro padre. Dro padre. Lawas lagi ni Kristo. Dro lagi padre. Lawas ba ni Kristo? Dro lagi padre. Di makasabot padre. Dro lagi. Pedro kay Pedro. Dro.